and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Gipangayo na ba sa akong anak? Wa na gid nooy ko'y ako. Oh, mao ba? Mo lagi, inay nga proud kay ko pa nga magdadaad to. Nawa jud ko makapahimos. Uy, kay tuwa sa akong anak, gipangayo. Wa na noon ko. Antos na lang ko. Sakripisyo na lang ko. Oh, kuan kate. Mangita lang unya ko glaing Mr. Martinez nga muhatag na kog mahalon nga pag. Usa? Oh. Yan ba ka? Ignat man ang kilay nimo. Mida kate, ayaw ginabuhata, ayaw gabtingarig na kapatay gyud ko. Char. Unsay makapatay? Suway pangitaglaing, di ba? Kapatay gyud ko. Honest pa. Ate. Oh, suway. Ha? Suway niya. Ba? Nya unsa man? Imong patyo na akong bana? Nya si Franco? Ayaw na. Ayaw. Oh, unsa man? Bana man na nimo. Pero suway pangitaglaing, di ba? Buk anak ko. Honest pa. Tama na. Tama na, pulos lang dyan ka, pabilib. Saan? Igo na lagi. Pulos na ta mga mangtas ug ungo. Data mahadlok balbalon pa. Oh, di ba? Okay. Ay kabala ka, tagan ti kaglaing bag. Unsa? Ay, ayaw lang, oy. Nga naman. Habi pa lang, gipadungog-dungog tika aron hatagan ko nimo glain. Ay nagunaw na. Ako man gusto nga tagan ti kaglaing. Ayaw na lang lagi. Ayaw na lang makonsensya ta ana. Ikaw sad no mutuo sa jud ka dayon. Ay na nang hatag-hatag oy. Ano hatagan man jud ko nimo? Na matinga akong bana ana. Kasi maghatagan ako og mahalon nga bag. Tugay ana mabunggo jud ta. Pero kuan man gud. Ay, kuan man gud. Ako ba itong gipatuo akong bana nga usa ka babay nga akong customer ang mihatag nako atong maong bag. Oh, di ay. Imong gibatuo nga gikan sa babae nga imong customer. Oo. Okay. Imong gibatuo lagi. Ako lagi gipatuo nga gikan sa akong amiga nga dato niya nang hatag na kog bag. Mao ba? Nya kun hatagan di ka? Oh, hatagan ko nimo usap. Oh, ako ipatuo gihapon nga gikan sa babae nga akong customer. Oh, ingna na ato hatagan gyapon. Ingna na. Oh, tuod no? Oh. Bitaw nindot. Unya, akong ipatuo nga tumbuyon ang maong babae ug naibog nako. Ayaw ana. Ayaw ana. Oh. Tumbuyon gud. Anao na lang nako ba? Kuan kining kining masuko ang imong bana ana. Ayaw ana ina tumbuyon unsa man ka. Unsa man ka uy. Ako lang ingnon nga basin og may pagkatumbuyon ang akong customer. Mo manghatag nako. Oh, diba? murag okay na mo. Ay mo lang murag duda kang tumbuyon. Oh, ana na lang. Ana ko nimo kun unsa ano pagdiskarte, okay? Ay nako, anak na lang uy. No kay abi pa lang musugot ko nga hatagan ko nimo og laing bag. Okay, hatagan man giti ka ba? Ay, ayun na lang lagi. Ikaw ba kahit jugo nimo pasabton. Kati. Ayun na ipagarpar ba? Ipakita nas buhot. Kati. Ugma. Pareha na ta mga mangtas. Dadan di ka ugma. Ay, kinisiya pa. Ay, Greggy. Inisiya yun. Matuogin na siya dayon. Basta ikaw. Naigil ko kabalibad. Dawi. Bigani, be. Papaaka ko ana nagwidwid ni mong abil, be. Ha? Kanibang imong abil. Kamarag nahiwi. Naglambi. Ugoy! Da. Lagi. Yes, palitan. Daka ugma. Sikati, ni Baruga, ang niya pa ingon diri. Ansa na? Ha, gwapa, ansa na? Day, in the bag na. Ansay, Day, palitan ko niya og laing bag! unsa nga bag? Dior! Ha?
Kabahal, ana. Lagi! Ang sao na mugos man, be. Grabe ang balibad na ko, day. Ayaw lang lagi. Ano ba? Diskartihan ako, pero namugos man yun. Hatagan ko niya. Anya, giyon sa man pagdiskarte ni mo, ah. Namugos mang kyued. Ay, lagi. Nadaday, di. Ikaw mo to, oh. Ay, ako nang giingnan niya ka nang mangita na lang kuglaing Mr. Martinez nga muhatag na kuglaing bag. Oh, unsa? Unsaon taman na ni kubit man. Hatagan man ko, day. Mao tong gibalibaran lagi unta nako. Abi pa lang ba ka nang nagpadungog-dungog ko niya. Hanggaw is naong ni mo eh. Ikaw gid no? Ikaw di ba? Anak lang, day. Pero unsaon taman na, be, ha? Namugos man. Di mo na. Dawato na lang. Ay, natandog ang garbo adto. Ay, kung inang mailad pa siya. Uy, matured na ko na siya. Pero may asim pa. Ano, sige. Hala, diskarte, kyued. Ayuhan ang diskarte ni mo nga dili ka maproblemas umaabot, ha? Ay, magkukog hatawal. Trapuhan to na ako. Aron mahuwasan ba? Nakainom ko gamay. Sige, girl. Ati man na, girl. Of course! Kay, ihatod ko niya sa pagpauli. Mao pa? Ngano di ka kuhaon ni Franco? Ay, huwag mag-text. Uy, huwag mag-text si Franco. Mao pa? Uy, careful, ha? Ay, kabalakad, day. Matan pa ni Spinia, day. Okay. Basta na. Ikaw. Okay. Nauman akong trapo sa imong naong. Pinanggagod ko din mo. Sa ugma, tagan ka sa laing bag. Ikaw ba? Mutuo judayon ka. Kingnan ba ka nga ayaw na lang. Balik na sad ka, anak. Ay, gibalik ko ang pagsulti ni mo ron yung kamuto na tagan ka. Naman ko Stark, anak. Unsa? Oo, nakapalit pa ko, anak. Dito ko sa Manila, dito sa may Soleil, no? Ito ay daghan dito. Nagkadaiya lang, mga mahalon nga bag dito. Naka-stack. Namalit kag daghan. Yes. Namalit ka doon naka-stack. Pila man day ka babae ang imong hatagan, ha? Pila na? Pila na imong babae ang gitagog bag, mahalon, ha? Aray. Pila! Ang akong dunggan, imong gikusnot. Lagan eh. Pila na ka babae ang imong gihatagan, ha? Ikaw pa. Ikaw pa. Ayaw lagi ko patuhuaan na, ha? Ikaw ba, anisay lang buntagod? Honest lagi, naunsa ka ba? Naarabay panultihon sa in English? Honest relations are just like water. No color, no shape, no space, but still very important for life. Oh. Kati nagsulti ko tinuod. Honest pa, ikaw pa, okay? Okay, sige. Okay, mutuon na lang ko. Magmamugos ko. Tuon na lang ko. Ibaw ka ba, basta mutuon ako? Lisod na kayo, pasakitan ko nimo. Dili lagi, dili. Ikaw ba, bigan niya, bin. Paus ba ko papaak sa nagwid-wid ni Mabil, bin. Naglambir man ako. Aray. Wa pa man na uli si Papa. Iya tingaling gikuha si Mama. Mas maayo nga kuhaon gyud ni Papa si Mama. Aron, safety si Mama. Kahas kaayo og magtaksi-taksi pa siya. Anugon ang dakompletihan sa taxi. Magpaabot na lang ko nila. Si Utik na yung nanawag. Hello? Hey, Utik. Bay, nanawag ko ni mo kay nahibawan na ako. Kasi nagkawat sa akong manukinikan. Oh, kinsa man? Si Pangag. Oh. Ang adik-adik na ko. Bitugan pa na ako ngayon kung gisakay habal-habal. Dahil gideliver na halong 500 pesos. Uy, kaayo kay nitugan. May nagkasulti man. Hopit lagi nagubirahi, bay. Uy, ayaw lang sad. Makasaka na. Lagot kayo. Nga lang ikawat. Karga na yun og habal-habal. Uy, asa naman ron? Pwedeng nagana, bay. Lugapon ta na ko. Si Bat. Uy, ayaw ana bay, uy. Ibaylo ni mo imong gawasan sa manok lang? Kung makadunggab pa ka, priso gyud ka. Bala-bala na dato. Bahalan dato. Uy,
Oy. Hmm. Tara lang daw eh. Tara. Oh, nagtuo siya nga. Natug na ko. Guklo na ko. Ah, Tos ko, may prangko. Hoy! Bayotik! Hello? Hello, bay! Na, kiahak na lang. Saan ka niya si Pangag? Nasuko siya nga mo'y nagkawat sa iyang manok. Gikarga sa balhabal. Paitan, bayotik. Uy, dali na. Sakay na sa kotse. Okay? Ay, okay. oh, uy, si Kati. Nisakay sa sagot si Og. Kanang iyang kuyog. Si Mr. Martinez man. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!